ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santo sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus, daghang mga tao naluoy siya kanila kay masulubon o makaluluoy man sila. Daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa kigina niya ang iyang mga tinunan. Daghan ang anihon apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa itang iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo ug moani niini. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinunan ug hatagan sila gahom sa pagpahangi, paghingilin sa mga dawtang espiritu o sa pag-ayos ng sakit o balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini: ang una si Simon nga nag Pedro, ang iyang isuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang isuon nga si Juan nga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kubrador sa buhis, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon ang patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhig kang Jesus. Kining napulog duha gipadala ni Jesus uban niining mga pahimangno ayaw kamo pagadto sa kayitaan sa dili mga Hudiyo ni bisan unsang lungsod sa Samaria at tuwa hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo isangyaw mga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang masakiton, banhawa ang mga minatay, hiluoy ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa.